Sa atong unang pagbasa, nagampo ang mga apostoles kuyog sa ilang mga kauban sa dihang gireport ni Pedro ug ni Juan ang nahitabo nila nga gipriso sila, gibauran sila nga di na gyud manabi. Pasabot, giwarningan na sila nga kon magbuhat sila sa ilang pagpanudlo, mopadayon sila, murag mahiagom sad sila sa gidangatan ni Hesus. Naa gid na sa atong katilingban ang kanibang hulgaon ta sa authority nga wa kauyo nato. Nya unsa may ilang giampo? Wa sila moampo nga, "Ginoo, luwasa ni, patya ni si Pilato og si Herodes." Wa sila moana. Unsa may ilang gisulti? Unsa to ilang giingon? Niingon sila diri, "Ginoo, karon Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat ug kaming imong mga sulugoon hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe." Sunan gana ang ila hinong gipangayo nga di unta sila mahadlok, mo padayon. Wa sila mangayo, "Ginoo, protektahi mi. Ginoo, panalipdi mi." Wa. Ang ila, kaisog nga mopadayon. Nilingay mong tupad. Ingna, mopadayon ka? Nya mangutana man na, unsay padayonon? Ingon, palit og raffle ticket. Bahala nag wa na ko'y sudan, bahala nag wa na ko'y kanon, padayon kog palit og ticket. Oh, ana, no? Ah, kamo, padayon mo? Unya, mamaligya pa gyud mo og raffle ticket. Nana. Unya, ingnon pa gyud mo sa inyong baligyaan, "Wa ka nayabag diha, sister, nga kalisod sa panahon karon, maligya kag raffle ticket." Ana. Nya padayon gyud ka. Maligya. Unsa may resulta? Nauyog kuno ang ilang gi nahimutangan. Nikunsad ang Espiritu Santo nila. Ug matod pa diri, ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Apil na ning atong patron. Wa mahadlok, putol din liog. Siya mo'y unang naputlag liog sa 12 ka apostoles. Kani atong patron, Santiago Apostol. Nya, ganahan mo mosunod sa atong patron? Yeah. Ingna kuno na imong tupad, ingna okay ra nimo ikay unang putlas liog. Ingna ba? Oy, kasagaran to. "Ginoo, luwas sa taon mi. Ginoo, ipaiway mis mga kadautan. Ginoo, usba in taon ang kasing-kasing aning akong kontra aron dili ko niya dayunan og atake." Oh, mao na itong ampo sayop din ang mga igsoon. Ang ato ding iampo, lig-una ko aron matuman nako ang imong sugo. Lig-una ko. Kay ganahan gyud kong mutuman sa imong sugo. Ana na, nya di gid ay mohikaw ang Ginoo nato. Mo nang niingon diring atong salmo, bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nya ningon dayon Kristo, ug mosalig kanako, tagaan tikag bag-ong pagkatao. Mahimo kang bag-ong tao. O kinsa maning bag-ong tao? Matod pa ni Kristo, bunyagan sa tubig ug sa Espiritu Santo. O kaning atong bunyag karon, mao bitaw na kanang atong bunyag, mao na ang pagpalig-on sa atong bag-ong kinabuhi nga mga anak na tas Ginoo. Dili ning pagsigig simba, dili na kanang magsigig rosaryo, dili na siging pa-blessing anang mga scapular, rosaryuhan, asin, tubig, dili na mao'y atong makapalig-on nato. Kana bang makaingon ka nga bisag wa ning rosaryuhan, bisag wa ning scapular, bisag wa gani ning Bible, bisag wa gani ning mga asin og tubig, Ginoo, kung idili na ni nako tanan, hinaot unta ang akong kasing-kasing magpabilin nga magsunod gyud sa imong kabubuton. Ana. Kay usay hadlukan ra kay tas tanan. Ala, bit-bit anang daghan kay asin. Unya isabwag kuno kay para maayo siya sa iyang sakit. Ingnan Ginoo, lig-una ko, Ginoo, nga mudawat sa akong sakit samas gibuhat nimo ngadto ni San Roque, gibuhat nimo ngadto ni Saint Therese of the Child Jesus ug sa ubang mga santos nga nangamatay sa ilang sakit nga malipayon. Sakit na kay akong tuhod, Lord. Lig-una ko dili ang tuhod kung dili ang akong pagdawat sa akong tuhod nga di na gyud mapiko. Oh, ana. Lord, sakit kay akong gibati, colon cancer ning ako. Or unsa to nang sakit kuno aning atong presidente, diversion. Daghan kunong diversions ba? Diversionalitis, unsa to? Oh, inana. Di ka magampo nga, "Ginoo, tagai kog malitang kwarta kay magpa-chemo ko ngadto sa pinaka best gyud nga ospital, kanang pinakamahal sa tibuok kalibutan, aron maayo ko aning akong diversionitis," unsa na. Matawo unta pag-usab ang ato mga politicians nga di na sila mahadlok nga, "Ginoo, tagai mig daghang kwarta kay hadlok ay mi aning way kwarta. Mao ning mangawat gyud mi aning malita-malita, tagai mig higayon nga makakawat gyud mi." Dili unta inaana. Moingon unta ni ato mga politicians, "Lig-una mi, Ginoo, nga makaalagad mi sa Pilipinas ug mauli ni namong mga kwarta nga among gikawat kay dako kay ni kadaot sa among katawhan. Dili ni sayon mapriso mi ani, pero lig-una ko nga makauli ko niining kwarta." Ah, nindota ka, no? Ikasunod adlaw, magbaha na ang mga malita nga puno atong mga minilyon, binilyong kwarta nya iuli nila og musulti na sila, "Kami ang nagkawat." Ah, nindota. Unsa inyong buhaton? Pakpak to the max. Oh, ana, buksan dayon ang mga prisuhan, priso dayon silang tanan. Life sentence. Oh, ana, nya moingon dayon sila, "Daygon ang ngalan sa Ginoo." So nindota kas Pilipinas, no? May imagine ninyo? Oh, ana. Sa inyong paminaw, muampo ka sila ingon anang pagampo? Kamo gani pananglitan asawa niya, imong bana nangabit or imong asawa nangabit ikaw bana, unsa may imong iampo, be? Be. Kanang nangabit siya. Unsa imong iampo? Mo, dahil kag ingong, "Ginoo in town, lamdagi ang hunahuna o kasing-kasing sa akong bana, usba in town, Ginoo, nga muundang si ani iyang pagpangabit kay galisod gyud mig maayo sa among mga anak kay gibiya-biyaan na lang mi niya. Makaamgo unta siya, Ginoo." Mao man gini ato. Oh, sayop na. Ayaw na ana. Unsa may nimong iampo? "Ginoo, lig-una ko nga makapadayon ko paghigugma sa akong bana nga nangabit. Maapil unta nako higugma hastang iyang kabit. Ginoo, lig-una ko." Ana. "Lig-una ko kay kun di ko nimo lig-unon, basig mapatay ni nakong duha. Nya maimpirno na hinuon ko." Ana. O tanawa, di ba sunod adlaw ikakita nimo sa imong bana og sa iyang kabit, moingon dayon ka, "Hala Lord, mura man kog naluoy nila." Ah, nya moingon dayon Ginoo, "Bag-o magugang nag-celebrate sa pista sa Divine Mercy." Oh, di ba? Sana all. Nya makasmile din ka sa iyang kabit, nana. Ingon ni ka, "Day, diin day kagikan?" "Sada, nagpalit ko tong sudan kay tuwa mang imong bana sa amo karon." Sa, "Oy, kana ganing ayo-ayo mo ha, enjoy, amping," mga ana. Nindota ka nimo, no, mura kag buang sa matas mga tao. Pero nindot ka sa matas Ginoo kay natawo ka na pag-usab. Kamao na kang mohigugma og kaaway. Kamao na kang mutabang og kaaway. Kamao gani kang magpakamatay para sa imong kaaway. Di ba ningon si Kristo? "Love your enemies. You must be perfect as your heavenly Father is perfect." Oh.